Mayong buntag, mga igsuon ko diya kang Kristo. Mga igsuon, no? May natay mga changes karon, no? Isa na dira karon ang kadamuon o ang oras sa pagwali sa mga kaabag o sa manako, no? Nga magdugay na lang yung mga 5 minutes siguro. And sa among gahapon nga ako lang basig malipat ko karong palibalo nga dapat daw ang usa ka member diri isa lang daw ang dapat niya panghawakan nga posisyon. So just like me, no, mag-recognize din mag-ambit pa ko, so dapat magpili ra daw kung isa. So karon lang siguro ni nga ako ang magkuhan sa ila, but siguro sa next Sunday si Tuto na ang akong ipabulos ako. Okay, so padayon ta sa atong tema. Ang atong tema karon ang atong matinud-anong pagdawat ni Kristo. Mga igsuon, nakatry na ba mo nga kanang masina sa inyong kapamilya, kadugo, kabarkada? O kung oo, nganuman nga masina o masuya ka sa inyong kapamilya o kadugo. Mga igsuon, isip kita nga mga tao, dili may kalimuto, dili malikayan ang pagkasina. Kay kini nga maong pagabatasan naa na gyud ni sa ato ang isip tawo. Kay isip tawo, it's natural to have a sin. Natural ka nato nga makasala, masuya, kung mapil na to sa tong kagalingon, murag na pag-iiwanan na ta. Nganong akong paryente nganong niusog na siya, nakahuman siya, walmi nganong naapa ko diri nganong ang akong amigo nga dati pugoy man karon sundalo naman siya. Nganong ako nagihapon sa state nga adik-adik gihapon, nagihapon ko sa state nga kanang sugarol gihapon, nagihapon ko sa estado nga kanang walay pangarap sa kinabuhi. Go with the flow lang, happy-happy lang, chill-chill lang. Mga igsuon, ang atong balasahon karon ilabi na diya sa atong second reading, which is ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Corinto nga nagaingon niya isaysay ni San Pablo ang iyahang sakit nga gialaw sa Ginoo, o sa English pa ginatawag ini thorn in the flesh, nga sa ato pagkuran siya tunok sa kasing-kasing nga imong ma-feel murag na kay ka-feel nga na kay anxiety, na kay feel nga kanang gahadlo ka permi sa imong sarili, na kay feel of depression nga which is kanang ma-feel mo sa imong kaugalingon nga kanang lisod, kanang sakit permi imong kasing-kasing nga murag dili ka maka-chill sa imong hunahuna, kanang permi ka nagakabalaka, kanang ang imong kasing-kasing murag walay kalipay. O kining si San Pablo nga igsoon tungod sa iyang gusto nga mahimo siyang tawhay, mahimo siyang chill sa kinabuhi niya as apostol, isip apostol ni Kristo. Giampo niya makatulog sa atong Ginoo. Giampo niya nga, Lord, kuha akining kasakit sa akong kasing-kasing. Kuha akining kay sakit na kaaydi na nako ni magbanta. Apan unsa giingon ni Kristo, ang unsa giingon sa Ginoo, giingon sa Ginoo kang San Pablo nga dili nako nakuhaon San Pablo. Dili nako nakuhaon. Gialaw nako ang yawa, gialaw nako si Satan nga hatagan ka ni ana para unsa aron ang akong grasya kanimo maglig-on. Kay kung ang imong physical aspect very maayong nato nga enthusiastic kanang imong physical aspect kanang kusgan, pero apan ang imong spiritual nga aspeto luya, huyang gihapon ka Apostol Pablo. Mao na akong gipaluya ang imong pisikal nga bahin aron ang imong espirituhalong bahin mahimong lig-on. Kay dili pwede nga lig-on ang duha. Naa jud nay mahimong mas taas o mas gamhanan ni ana. So mao nagialaw na kuno sa imo San Pablo nga nakay thorn in the flesh or kasakit sa imong pisikal o nga aspeto aron ang imong espirituhalong nga bahin malig-on. Kay kung ikaw luya, ang akong grasya kanimo nagalig-on sad, nagadaghan sad. So mao nang point sa atong Ginoo kang Pedro kang San Pablo mga igsuon. Nganong gihatagan siya kay siya isip apostol, wala siya nagkulang. Siya isip apostol, maayo siya. Siya isip apostol, gisurrender niya, gisacrifice niya tanan. Nganong hatagan pa man nimo ko ni ani Lord. Nga kung pwede man lang nga hatagan nimo kog maayo nga feeling wala deserve ko, nganong naa pa may inani, nganong naay pa may kalisod sa akong kasing-kasing, nganong naay inana Lord. O diha giingon ni Kristo nga kung magaluya ikaw San Pablo, ang akong grasya sa kanimo nagalig-on, kay ang akong grasya kanimo dili makulang.
Ug mauna ag-ingon po ni San Pablo nga tungod ni ana iyang gidawat ang maong pasakit kaniya isip siya apostol. Ug iyang giingon sa last part sa second reading nga kung buyang ako, lig-on ako. Ug kita isip mga Katoliko Kristiyano mga igsuon unsa man ang buot pasabot ni iniisip alang kanato. Buot pasabot niya na para nako mga igsuon nga kung kita sa atong kinabuhi magaagi kanisod para nako dili kani gialaw sa Ginoo aron mahimong wala lang kawang lamang kundi gibuhat kini sa Ginoo aron mahimo tang lig-on aron mahimo tang magpabilin kaniya. Kay ako isip in my own experience mga igsuon kung diyan ako sa point sa kinabuhi nga kanang wala na trabahoon, chill na lang, mapil na ako nga mura wala na ko'y pakialam, wala ko'y kinakabalaan, wala ko'y kanang mubangon ka sa buntag sayo, wala kay sense of sense of kanang trabahoon gud nimo, sense of task, sense of goal, mura wala kay goal sa kinabuhi mo kanang mubangon ka nga ibis nga mo ibangon na nimo, itulog na lang nimo. Mura kay nga nga feeling ba nga nang chill lang sa kinabuhi kanang itulog na lang mo nga na apan kung ang Ginoo gani mga igsoon maghatag na kog task or kung naa ako'y trabahoon ni anak adlaw or na ako'y studihanan ni anak adlaw tungod ugma exam or quiz na jugay ing anak nga feeling nga mubangon kadayon, mubasa jud kadayon, mo memorize kadayon or mag-prepare na kadayon kay naa kay task nga pagabuhaton. Apan kung makita gani nimo ay murag wala mo koy schedule ugma, murag wala mo koy trabaho ugma, wala kay murag feeling nimo sa imong kagalingon murag wala kay gana mo bangon ba gusto na lang nimo magpahuway or mag-chill, mag-scroll na lang. Iba jud kung naa kay task ug mauna ang task nga gipabuhat ni Kristo kang San Pablo mga igsoon. Muna gihatagan siya ni ana because ang thorn in the flesh nga gihatag sa Ginoo kang Pablo mauna siya ang gihatag sa Ginoo aron ni si San Pablo makaamgo nga ikaw Apostol Pablo daghan kag ruluwason, daghan ka nga i-convert into Christianity. Mo nang gihatag nako na nimo aron mahatagan ka kag sense of motivation nga magapadayon sa imong pagserbisyo nga bisag along gawi daghang kag pagsulay, daghang kalisod, kasakit, pagtamas-tamas sa gimon sa tong second reading, kanang pagbugal-bugal sa mga tawo, ilabi na sa imong mga kalungsod o kapamilya, makaya nimo tungod ania ako nagauban kanimo, nagahatag kanimo igong grasya alang kanimo. Mao nang ginahatag ni ni Kristo kang San Pablo mga igsuon. Ug isip pod sa among mga lideres, it doesn't mean nga naami diri sa inyong katubangan nagawali, nagahatag og mga maayong balita or naga-share og mga maayong lesson sa kinabuhi. Isip kami na ang gihapon ni ani. Moabot mi sa panahon nga luya mi, miabot mi sa panahon nga wala mi gana mag-serve, moabot mi sa panahon nga wala mi maisip iwali sa inyo. Kay isip kami pod lugmok pod mi, napod mi sa stage sa among kinabuhi nga kung asa makasala pod mi nga kami irresponsible sad mi. Moabot pod mi sa panahon nga bisag kani ginawali namo nga right good manners and right conduct, mabuhat gihapon namo ni. Mao na ang kinahanglan namo ang suporta, ang grasya, ang pag-ampo sa Ginoo. Mao na nga isip kami dili mi perfect, ingon nga gawali ka o si boy gawali na apan ako imperfecto ko, makasasala ko, dawat na ako na. But gusto nako gamiton kining ako nga experience or kaning ako nga batasan aron nga mas maging close pa ko sa Ginoo, aron nga isip ako makasala magamit nako ang akong sarili nga instrument sa Ginoo. Kay as the quote said nga instrument without a purpose is useless. So ako bisag ako sarili nako dili ko perfecto, makasala ako, gialaw kay po nako ang Ginoo nga mahimo kong instrument pinaagi sa pagwali ni iyang ayong balita. Ginadawat nako, gina-acknowledge nako pagkatawhanon nako, pagkamakasala nako, apan gusto sad nako nga may mong instrumento sa Ginoo nga ang goodness na agihapon nga mabalance ang kalibutan nga kung naibad na sa good ug mas maayo pagani nga ang good magpatimbabaw sa bad. Ug diha og sa atong ebanghelyo pod mga igsuon diha ginasaysay diha mga igsuon no. Ang nga kung asa si Kristo ni biya sa maong lungsod, nikadto siya sa Nazareth, nikadto siya sa lugar niya, ug dito mga igsuon
nga siya dito kanang nagdawat ang iyang mga kalungsod sa iyaha, kanang iyang kalungsod sa iyaha ginadautan siya, ginaingnan nga di ba maumaning anak ni Maria, manumpanday man nga nung asa man niya nakatuni ang mga butang, nganong makahatag mo siya mga ina, nganong makaayo naman siya mga sakit karon. Ug biya natuman ang gingon ni Kristo nga ang propeta ginatahod sa tanang dapit dili at ang propeta ginatahod sa tanang dapit maliban lang sa iyang sarili nga lungsod. So mao nang sakit mga igsuon nga point sa atong kinabuhi, masakit nga realidad sa atong kinabuhi mga igsuon nga kung asa isip kita nga kung kinsa pagani ang mga kapamilya, kung kinsa pa kanimo nga kadugo pa nimo, mo pa nay magchismis nimo, mo pa nay magbugal-bugal nimo, mo pa nay mag-doubt sa imuha. Nga imbis nga kapamilya, it means magtabangay, mag-ubanay, kanang tabanganay, kanang maghatagay ug kanang grasya sa usab-usa, kanang mag-motivate pa nimo, sila pa tong mag-demotivate nimo, sila pa tong mangdaot kanimo, sila pa tong mangchismis kanimo. Nga imbis ang kapamilya mo pa nay magpamaayo sa imong ngalan, mo pa nay magpaligon sa imuha, mo pa nay maghatag kanimo sense o purpose sa kinabuhi, sila pa gani ang nagakuan nimo, nagadown nimo, nga hindi sila ang magpataas nimo. So manang sakit nga realidad mga igsuon, dili lang sa culture sa atong pagka-Pinoy, kundi sa culture po na sa mga Israelita sa unang panahon. Nga kung kinsa pa tong kabanay, kadugo, kapamilya, kalungsod nila, mao pa nang i-down nila. Diba? So mao nang sakit nga reality in our life mga igsuon. Nga mas maayong pagani si kuan, dili na ko kapamilya, dili na ko kaano-ano, pero gina-motivate niya ko, ginatabangan niya ko, ginapaligon niya ko, gina-embrace niya ko, nganong kapamilya na ko, dili man ko maing-ani. So mauna mga igsuon, ang message sa atoa, nga as a Christian, as a Catholic, we must to nga sa atong kaugalingon, we must to accept that reality in our life nga na jud na ing anak sa atong kinabuhi nga dawaton nga party jud na siya nga sama sa thorn in the flesh ni Saint Peter, Saint Paul rather, nga tungod pa gani sa kasakit nga iyang na-feel, mao pa nay nahimong rason ngano nga daghan siyang nasulat nga mga surulaton diri sa Biblia nga siya pinakadaghan nga nasulat nga tungod lang po sa iyang kasakit, nga tungod lang po sa mga challenges sa iyang kinabuhi. Ug sama sad nato, kung nay nagadown sa atong mga kapamilya, we must not try nga kanang magdali-dali pati sa ilaha, kundi gamito nato ang mga words from them nga kita pud malig-on sa atong sarili, nga kita pud nga magkaroon pud nga patunayan nato sa ilaha nga dili tinuod ang ginaingon nimo nga wala koy maabot sa kinabuhi, kaya nako ni kabutol, kaya ko makahuman, kaya ko makatrabaho. Ipatunayan nato sa ilaha. And that is the purpose of the family also. Dili lang ka ng purpose sila mutabang nimo, but sometimes they will demotivate you, but that demotivation will if you have a positive thinking po, mahimo ma-convert nimo ta na siya into motivation. Kanang mga ginaingon nila nga daot nimo, i-transform nimo na siya into positive ones. Nga kanang ginadaot nila sa ako, himuon ako ng positive aron nga may maabot ko sa kinabuhi. Kaya ang ubang tao mahuya man jud na sa imo, ingon nimo na, apan ang kapamilya mo ingon man jud na, kay mao man jud ang kapamilya. Ang kapamilya magtug-an man jud na unsay mali nimo, apan kanang mali maghatag ko na nimo og reason, makita nimo asa ko may mali. O kanang mali nga ginahatag nila sa imo, diha nimo karon ayuson, diha nimo karon tarungon. O kanang ilang mga ginaingon sa imo nga dili maayo, i-convert nimo na siya into motivation nimo nga kaya nimo ang dili nila ginaingon nga makaya nimo. Kanang pagduha-duha nila nimo, himuon nimo na siya nga strength nga may maabot ka sa kinabuhi, nga may uno ng strength aron nga ikaw isip tawo unique ka ug naa kay own talent and skills nga kaya sa nimo i-share sa uban aron mulambo ka, mulambo imong pamilya, mulambo ang inyong syudad, mulambo ang imong pagsalig pagtuo kang Kristo. So as a conclusion mga igsuon, as our theme said, ang atong matinud-anong pagdawat ni Kristo. Mahimo lang mga igsuon nga tinuod ang mahimo lang nato mga igsuon nga kita matinud-anong pagdawat ni Kristo kasi Kristo atong Dios ug anytime ginadawat kita niya. Ang matinud-anong pagdawat ni Kristo nga bisan pa man i-reject nato siya, ang Ginoo naga-chase or nagakabot gyapon kanato nga bisan muhawa ta sa iyang kiliran, ang Ginoo magpabiling gyapon sa atong kiliran. Dili man ta mutuo kaniya, apan ang Ginoo nagapadayon nagasalig nga moabot ang panahon ikaw motuog yapon ka sa akoa. Ikaw Juan motuog yapon ka sa akoa.
bisan pa man sa kalisod sa imong kinabuhi agwan tahara kay blessing na ako na blessing in disguise na ako na aron may mukhang lig-on aron magpabiling ka kanako kay kung anaa ka sa kaharuhay dili na nimo ko mahunahunan apan kung hatag na ako sa imong kalisod di nimo ko mahunahunaan o pinaagi ni anang kalisod kay mo akong ginapatagamtang nimo karon diya pagani ka mulambo diya pagani ka makaamgo diya pagani ka mahimong tinuod nga sundalo ni Kristo. Okay? So mao na ang message sa atong Ginoo karon mga igsoon nga unta ato sa i-realize sa atong kagalingon no especially to our new mga ay sa to karon no nga unta mo padayon na nino di na mo backward di na mo kuan mo stop sige lang kung may mga kanang mga first time ng mga kalisod di jud mo masanay pag mga boringness medyo na boring mo sometimes pero tayanon ra nato ni ka ang Ginoo ni dawat na kanato o ang Ginoo magpabilin na diya kanato basta magpabilin nato sa Ginoo ug ang Ginoo magpabilin kanato so mga igsoon maayong buntag ug daghang salamat.